Unang duha ka buwan pa lang sa tuig, dulan na sa 170 milyones pesos nga balor sa lain-laing mga proyekto sa infrastruktura ang gibubo sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug sa buhatan ni Kongresista Duke Frasco sa tulo ka mga lungsod sa isla sa Camotes. Sa maong kantidad, 139.4 milyones pesos niini gikan sa panudanan sa Kapitolyo ug ang 28.4 milyones pesos gipunduhan sa buhatan ni Kongresista Frasco sa ikalimang distrito. Sa 139.4 milyones pesos, 111.4 milyones pesos ang gigahin alang sa pagpasimento sa provincial o barangay roads sa mga lungsod sa San Francisco, Poro ug Tudela. Apil na dinhi ang 58 milyones pesos nga Phase 2 sa pagpasimento sa 4.2 kilometros nga gitas-on sa kalsada nga gikan sa barangay Northern Poblacion hangtod sa Puerto Bello sa Tudela. Hanoy na gina ang dagan. Di na tamang punto at duhak section nito. Kaya puto na gina sa poro. Pero kahiron, mahurot na tayo ng simento. Ha? Supoy na. Kaya kung ang pagkakikong do ang bakong sikante nga dos poblasyon. Northern Poblacion. Aw siya ro. Ha? Kana bang kalsada? Abi diha kanan. Way pili pre sa among pag-alagad. Way dipili, way dipili. Matod ni Tudela Mayor Jojo Solante, ang pagpanindot sa Kapitolyo sa ilang mga karsada naghatag og dako nga kausaban sa ilang lungsod ug napasayon ang pagbiyahe sa mga tudilanon. Kaysa iyang tuyo, mao man ibalik sa mga Sugbuanon ang buhis sa mga Sugbuanon. So paagi kini nga ang katawhang Sugbuanon labi na sa among mga tudilanon o sa tibuok Camotes iyang balikan in terms of services. Lakip usab sa Kapitolyo ang 30.2 milyones pesos nga road concreting sa barangay Alta Vista og 11.2 milyones pesos nga pagpasimento sa karsada sa barangay Pagsa, lungsod sa Puro ug laing 12 milyones pesos nga pagpasimento sa karsada sa barangay San Isidro sa San Francisco. Anaa pa ang 25 milyones pesos alang sa paghimo nga level 3 sa waterworks system sa lungsod sa Puro. Patukuran usab sa Kapitolyo og hazardous waste storage building sa Ricardo Maningo Memorial Hospital sa San Francisco nga gigahinan og dulan 2 milyones pesos. Samtang dito sa Lake Danau Park, pahimuan kini sa Kapitolyo og public restroom nga adunay tangke sa tubig nga musaw sa uwan. Ang maong dapit usa kini sa mga atraksyon sa San Francisco nga gidagsaan sa mga turista. Ang maong proyekto nagkantidad og 1 ka milyon ka pesos. Gisubhan ni Garcia ang maong mga proyekto atol sa iyang pagbisita sa Camotes ni adtong Pebrero 12 ug 13. Uban ni Frasco, Bukal Andre Red Duterte ug Bukal Miguel Magpale. Samtang sa 28.4 milyones pesos nga gikan sa buhatan ni Frasco, 23.6 milyones pesos niini ang gigasto alang sa road projects sa kongresista sa San Francisco ug Poro. Ang 4.8 milyones pesos kay gipatukod niya og multipurpose building sa Santiago Elementary School. Sa maong pagbisita usab, giinagurahan usab nila ang 4.8 milyones pesos nga road concreting project sa Barangay Consuelo sa San Francisco. 14 milyones pesos nga nasimento nga karsada gikan sa Barangay Himensulan padung sa Barangay Santiago sa samang lungsod. 4.8 milyones pesos nga laing nasimento nga karsada sa Barangay Esperanza sa Poro ug ang multipurpose building sa Santiago Elementary School. Samtang nakadawat usab og tabang pinansyal gikan ni Frasco ang 14 ka mga magtutudlo sa Camotes nga nagtungha sa ilang masteral degree. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.